Nag-viral sa social media ang post labot sa usa ka bata sa General Santos City nga nagbuot-buot og pa-deliver og daghang pagkaon nga gikakurat gayud sa iyang ginikanan. Ani ang report ni Cyril Chavez. 2 ka buko juice, 3 ka teriyaki chicken, 2 ka bihon gisado, 8 ka sweet and spicy chicken ug usa ka cappuccino shake. Kung kini i-deliver sa inyong balay, siguradong malipay ka. Apan, gikakurat kini sa pamilyang Respesya sa General Santos City. Labi pa nga kining tanan, dunay kantidad nga kapin 1,500 pesos. Sa viral post ni Angelito Respesya, ay pa nahimuot. Nasak una siya human miabot sa ilang balay ang food delivery nga wala sila'y kalibutan. Di ay to ang ilang 5 anyos nga anak nga si Genesis Gabriel o si Gabgab. Mo'y migamit sa app sa cellphone sa iyang mami ug mi-order sa pagkaon. I-uninstall na namin yung application. Isa na lang, sa akin na lang na phone. Yung sa misis ko na lang ang ipa-uninstall. Wala na sila'y nahimo kundi bayaran ang mong delivery. Sukad manggod nag-lockdown sa syudad, naanda na nila ang magpa-deliver og pagkaon gamit ang app. Busa mausab tingali ang nakita sa batang bibo hinungdan nga iya kining gisundog. Yung nagkataon ng pagsiram niya, hindi siya nasabihan. At saka first time ko talaga na pumasok sa Foodpanda na app. How are you, Gab? Hi, how are you? I'm fine. Sa karon, gi-uninstall una sa ginikanan ang maong app aron dili na masubli pa ang makakurat nga order. Hinoon, gikalipay mansab ni Gabgab ang daghang pagkaon. Busa gipiyongan na lang kini sa iyang ginikanan. Ang maong post miani na og kapin 20,000 shares og 7,000 comments. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.